Maayong adlaw ninyong tanan mga kaigsuonan, uban na pod mi ninyo karong adlaw. Kay mag-story ko sa kasinugdanan kabahin sa gibati sa akong anak nga si Kuya Kiki nga hangtod karon wala pa kaayo na ulian. Sa dili pa ta magsugod, ako sa ning pangagian ang mga panghitabo karong buntaga. Mga alas 5 kapin pa man ni sa buntag si Kuya Kiking ug ugi tulog pa, wala na nako sila pang pukawa kay dugay sila nakatulog anang gabi. Unya kini si tatay sayo kaayo ni bangon, kay sayo kaayo na ngayo among mga binuhi. Tan-awa ra gud ninyo among mga manok mga kaigsuonan, mao ni among style mamahog sa among mga manok. Diri na mo bahogan sa kasagbutan aron dili kalas og bahog, unya kusog sila mga ka. Niyapay among baboy o nga sayo kay nangayon niawat sa mga manok. Mao na jud ni among trabaho ini kabuntag, magpuli-puli mi og dili ako, si tatay, si Ugi. So karon balik ta sa ato ang topic. Kabahin sa kaagi nga gibati ni Kuya Kiki nga hangtod karon wala pa kayo siya naulian. Nagsugod ang gibati ni Kuya Kiking ato pang pagtungtong sa tuig 2021. Sa kasinugdanan, permi magsakit ihang tiyan. Unya, walay pagkawala ihang ubo. Niabot din sa point nga magsige siya og suka. Labi na inighuman niya og kaon kay naa daw murag mubabag sa iyahang tutunlan. Idala dayon namo si Kuya Kiking sa doktor. Ug ang resita nga gikan sa doktor, wala gihapon si Kuya Kiking naulian sa iyahang gibati. Nagsige jud mig balik-balik sa doktor atong panahona. Ang first finding sa doktor, nakita sa iyahang ultrasound nga naay full lip sa iyahang gallbladder. Dili daw angay kabalakan kay gamay ra daw. Pero ang tambal nga iyahang giinom wala jud siya naulian sa iyahang gibati. Niabot din sa punto nga maglugos si Kuya Kiking og ginhawa. Mada yung naka-decide mi nga amo na siyang ipa-laboratory test. Og didto gipa-x-rayhan siya, gi-ultrasound, gitudaiko ug uban pang mga laboratory test. Ug didto nakita sa iyahang endoscopy nga GERD ang iyahang sakit, gastroesophageal reflux disease. Maunay finding sa doktor. Ang gabatiyo ni Kuya Kiking magsigi og sakit iyahang tiyan. Sakit iyahang tutunlan labi na inighuman niya og kaon. Walay pagkawala ang iyahang ubo. Manginit ang tibuok niyang lawas nga murag gihilantan og usahay pud perti pong bugnawa. Dili jud namo masabtan si Kuya Kiking atong panahona. Gusto ni Kuya Kiking nga magsigi rag taod ang oxygen sa iyaha. Nga bisan naka-oxygen na siya, lugos lang gihapon daw siya kaginhawa. Maong kadto nga tay moramig ni tabok og laod nga lawom kayo nga lugos mikabot sa daplin. Maong bisan unsa ang mga pagsulay sa atong kinabuhi, dili ta magpawala sa paglaom. Sangpita sa atong labaw nga makagagahom. Maong karon February 2024 na. Medyo nakabawi na ako ang anak sa iyahang lawas kay kadtong mga niagi perti jud niyang niwanga. Kay dili kayo siya gakaon kay luod daw kayo ang iyahang paminaw. Og karon kaloy sa Dios ni balik na gid iyahang lawas pero dali ra daw kayo siya kapuyon. Mao to mga kaigsuonan ang kaagi sa akong anak sa una hangtod karon. Still in healing process pa man ni siya, hinaot na maulian na ni siya aron makabalik na ni siya og eskwela pohon kay nakaundang man ni siya. Sa kadugayan akong inistorya diri nakalimot ko nga naa pa man day ko labuhonon, so mao to nang laban na lang dayon ko diring dapita. Kay daghan-daghan na jud sad ang among labuhonon. Katawa na lang ko sa akong gibuhat kay usahay di ko kasabot og unsaon ako pag voice over. Kay di pa man kayo ko ka maumaw mubura jud ni amo ang video nga gibuhat. Nya kining mga orasa dapit-dapit na po ni saudto, hapit na po niting paniudto. Pagawman ako galay sa akong mga nilabahan timing pud kaayo nga niuli si tatay gikan na masahiro. Dili man jud ni gauli si tatay og paniudto sa amo ang balay, pero niuli siya kay naghatod og bahog sa baboy. Ug lipay kaayo ang among dapya nga niuli si tatay, nitagbo dayon naglukso-lukso nagkiti-kiti pang iko. Pagsaka dayon ni tatay nagdala dayon siya og sudan para paniudto namo. Si Kuya nga nagvideo sa mo, human naman na siya naniudto kay naa may utan nga kamunggay salin sa buntag mao ra iyahang gisudan. Ug sa sunod video na pod nato mga kaigsuonan, ug salamat sa inyong paglantaw. Ang Ginoo naguban kanunay kanatong tanan.